Kanang usa ka anak, bisan og liwat pa na siya sa iyang mama or sa iyang papa, kung makakita gani ta niya, moingon gyud ta, "Iila-ila ko sa imong papa o imong mama," kay ang iyang persona o ang iyang presensya dili man mao ang presensya sa iyang papa o sa iyang mama. Liwat lang siya. Pero ang Ginoo, mga igsuon, isip atong Amahan o Amahan ni Jesus, lahi siyag paagi. Di siya magpakita sa iyang naong. Mao nang sa Bible, wa ginaong nga tao ang Amahan. Ang naong ra gyud sa Amahan mao ang naong ni Kristo nga nagpakatao. Unya duna gani siya'y ang konon nga iyang anak, mao na na ang iya sang presensya. Gilingay mong tupad ing na anak kas Amahan. Oh, kung mutuo ka nga kana siya, anak na siya sa Dios Amahan, mao na na siya ang presensya sa Dios Amahan. Nya kay siya man mo presensya sa Dios Amahan, kanang imong tupad, unsa may imong buhaton? Imo nang higugmaon o imong awayon? Tubag. Imo nang insultohon o imo nang tahuron? Oh, kamao man di mo. Imo nang babagan siyang agianan o imong tagaag agianan? Ay, ang anong imo nang gikural iyang agianan? Anak ra ba nas Amahan ang moagi? Imo nang paninglag utang o dili? Unsa man? Anak mo nas Amahan, unsa man, paninglan nimo sa utang o dili? Hoy. Oh, maningil ka. Awa, napatay ka diha. Imo nang kusion o hapo-hapon? Imo nang pasayloon o imong dumtan? Oh, kana depende lagi na sa atong pag-ila. Muna si Jesus niingon siyang Felipe, "Felipe, sige naman kog sulti ninyo nga ang Amahan ni anak ko, ako naa sa kos Amahan. Unya, ang nakakita nako og nakaila nako, nakakita og nakaila na sad sa Amahan. Nganong mangita pa man kas naong sa Amahan nga ako mao man ko ang naong sa Amahan?" Mo na gi-emphasize ni Jesus ba nining atong ebanghelyo, John chapter 14. Unsa may gusto ni Kristo? Nga kamo usab mapariha unta nako, magdala unta mo sa kinabuhi usab og presensya sa akong Amahan. Og sa dihang nihingkod na ang pagpanabot nilang Felipe, nila ni St. James og ubang mga apostles, wa na sila mangita nga makakita sila sa naong sa Amahan. Ang ila nang gidala mao na ang pagtuo nga sila maoy naong, maoy presensya sa Dios Amahan, nga andam muhigugma, andam muluwas sa mga sala or sa mga kalag sa katawhan gikan sa kaulipnan sa sala. Mao nang nagpakamatay na sila. Diri sa atong unang pagbasa, unsa may gihisgutan dire? Ha? Unsay giingon ni San Pablo? Nga ako nagpadayag sa maayong balita. Ug unsa man ang maayong balita, matud pa niya, "Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo, ug kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala sumala sa nahisulat sa kasulatan, gilubong siya ug nabanhaw ug nagpakita, human siya nabanhaw nagpakita ngadto sa mga apostoles ug ngadto sad niya nga dili kauban sa mga apostoles, katong 12 ka apostoles." Di siya kauban sa original nga mga apostles, pero ang Ginoo nga nabanhaw nagpakita pud niya. Hangtod karon ang maong balita kinahanglan atong isangyaw nga ang atong Ginoo nga mao si Kristo, ang presensya sa Amahan, nagpakamatay di ay para nato. Sige, laing lingi sa imong tupad ing na gusto kang maliwat ni Kristo. Ang wa mo lingi, liwat sa demonyo. Unsa man ang demonyo? Mo patay, dili magpakamatay. Unsa man ang demonyo? Modumot, makig-away, dili makighusay, dili makig sana di magpaubos, di mo pasaylo. Daghan nato ingon ana, pero napapas ba? Napapas ba ang pagka image and likeness nato sa Amahan? Wala. Dili gid na mapapas. Mao nang ang atong misyon, magsigi ra gid tag renew sa atong commitment ngadto sa Amahan nga ato siyang gamiton. Pulos man ta mga makasasala, pero kung kamao lang tang morinyo, magbag-o, dili sa ihunong paghatag sa Amahan ang iyang gahom o ang iyang presensya. Mao na sila si San Pablo, kani sila si San Felipe, St. James, doon naman ni sila yung mga kabuang sad, mga badlungon sad ba, mga makasasala, sila San Agustin, kita gong tanan. Pero inigrinyo nato, inigingon nato nga mosunod na ko nimo Ginoo, magbag-o nako, mabag-o gid ta. Way gahom sa yawa nga makapugong sa atong pagbag-o. Mabita na kanang pinaka hardened sinner. Ato nang tawag kanang mga adik sa sala, adik sa drugas, adik sa porn, adik sa sugal, adik sa hubog-hubog, adik sa pamabay, adik sa panglaki, adik sa pangbabay, or adik anang homosexuality. Pulos gina mga dagko kayong sala. Pero daghan kay tag na sinati ako sa akong pagka-assign sa prison ministry hangtod karon sa akong kasinatian sa mga tao nga nagbag-o, makaingon gog kong imposible maning mahitabo. Pero sa dihang ilang gidawat ang Ginoo, ang una gid nilang gibuhat mao ang pag-angkon nga sila sad-an. Nya human siging basa sa Biblia, siging pamalandong sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo gahom og kinabuhi, espiritu og kinabuhi. Manang sige silang basa, diha gid gasugod. Nya paghuman, sige na silang dawat sa sakramento, ana kumpisal, simba, usab yun. Nabag-o, pero kanang tao nga dili kamaong mubag-o sa iyang kasing-kasing, dili ka maong mubag-o siyang hunahuna, niya moingon din, inaani naman ko, tuo man kaana, wa na oy, mao na ni akong kinabuhi, mo ana, aka na, matuluyan gid na siya. Gilingi ako no imong tupad ko no be, ing na muhunong na kag yaw-yaw, na muhunong na kanang imong sigig yaw-yaw. O na kamong mga bana, basta ang inyong asawa yaw-yawan kayo, hunghungi or suwati na lang, day magbag-o na ta, ana, mahimo na tang image and likeness of God. Nga musuwat sa baos imong asawa, hunong na sad anang imong sige dihang sugal, siging panigarilyo, siging usik-usik anang kwarta dihas imong inom aron di na ko magyaw-yaw. Nya moingon sa ka mubaw sa kanyag suwat, di na mo magistoryahan ay kay nag-away man. Mubaw sa kanyag suwat nga ako gining hunongon, basta imo sa kong tabangan. Ang imong ikatabang, ayaw na kog yaw-yawi, higugma ako as I am, aron na mutubo sa ko as bag-ong tao. Magtinabangay na mog bag-o. Ningon din ang imong asawa, "Amahan, tabangi ko nga maliwat ko nimo nga di na ko magyaw-yaw." Ay, niguli sa imong bana, di na ka moyaw-yaw. Maingon sa imong bana, "Ning kamot sang akong animal nga asawa da, wa na moyaw-yaw. Ah, kaya ra gid ay nga magbag-o, maningkamot sa kong di na ko musugal, inom na lang." Ah, di ba? So pag-abot na ngadto nimo sa iyang asawa pagkasunod buwan, doon na na siya gitunol nga sobra sa iyang kita. Na lagi kay sobra. "Ah, wa na ko ni sugal day, swertres. Mao na akong budget sa swertres og sa manok og sa tungits. Niya, ah, inom lang ko gamay. Ah, kay inom ko, kahubog-hubog pa ko." Ah, di na ra mo yaw-yaw imong asawa. Mayon imong asawa, "Lord, salamat. Di na lang jud ko moyaw-yaw kay bisan pag mobalik pa ni siya sa iyang sugal, din agyod ko magyaw-yaw." Ah, wa na jud ka moyaw-yaw mga 5 ka buwan. Moingon ding bana, "Kaya ra gid ay, nganong di man kaya hunongon ang inom?" Ah, hunong. Challenge ba? Ana, di ba? Di mo mo to. Ah, sige, arin lang tas laing example. Pananglitan, imong silingan, mopalit og slot. Inka, "Kaya ra gid ay mopalit og slot, no? Kada semana, ana, imo sang testingag palit. Di na ka magdinaw ba? Ana, sikag palit. Sa may resulta, mahibong lang ka nga daghan kay kag napalit nga slots bisan pag wa kay trabaho. Nabi tayo mga 2 ka buok ron, ni text na ako bag-o, "Father, nipalit na sad ko nimog slot. Iampo lang ko, Father, nga makatrabaho kay wa pa jud ko'y trabaho." Nya ni ana dayon ko sa Ginoo, "Lord, way trabaho, way income, pero nipalit og slot. Unsa may mahitabo ani?" Ingon dayon Ginoo, "Sagdi lang, ako na'y mag-igo ana." Di ana, kumpiyansa nako. Ingon ko, "Sige, palit pa more. Siguro jud kong dili kasiruhan sa Ginoo." Naman gani usa, sige siya palit, wagi siya katrabaho. Ninggawas la siyang hunahuna ang iyang talent na maghimo-himo, magluto-luto, inana. Oy, ni-click man nun ang iyang luto-luto, karon mas dako pa siya income kaysa kadtong katrabaho pa siya. Adi mo to. Kanang pangitaan las Ginoo paagi ba? Asay kasigig tabang nato dinhi simbahan. Unya, pagtrabaho na niya, mura magwa na'y lami iyang kinabuhi tungod sa tingali sa iyang environment. Yan siya, "Wa gyud, di na gyud madaan ako ang akong trabaho. Mo resign na lang gyud ko ani. Pero asam sad ko padong." Nga ingon sa diyang asawa, "Oh, ug di na ka malipay, ayaw na laglahos gud." Mo to, ni resign siya og karon na mura na hinuon siya, siya na say employer. Ano bang giunsas Ginoo ba pag tungod sa iyang pagkaaktibo sa simbahan, tungod sa iyang desire paghigugma sa katawhan? Gitagaas Ginoo og dagko kayong kausaban ang kinabuhi. Samas mga apostoles, hadlok ay sila mamatay, sige sila likay sa mupatay nila, pero sa dihang nisunod na sila sa pagsangyaw sa maing balita, gipakamatya na nila nga malipayon. Nausab ang ilang kasing-kasing, naliwat sila sa Amahan, kay wa naman sila magsigig pangita sa naong sa Amahan, kung dili ila nang gipuy-an ang kinabuhi nga buot papuy-an sa atong Amahan aron maluwas ang kalibutan. Nga mo na teknik nga mo mga ginikanan, gusto niyong luwason ang inyong mga anak, ayaw guruya nga ni simbahan, inyo yung guruyon, "Simba, simba, simba." Niyag mo simba na gani, malipay di mo, "Sus, ni simba na gid taong akong anak nga bugoy kaayo." Ah, kadaghan aning nagsimba din eh, mga bugoy lang yapon. Unsaon man, paambiti ang imong bugoy nga anak sa imong Diyos nong kasing-kasing, sa imong Diyos nong mga pulong, o sa imong Diyos nong mga buhat. Kana mo ipaambit. Tanawa, di ba mamagnit na, mukuyog ra na nimo dinhi, nga dili na nimo kinahanglang pugson. Ano nangatuog mamo diha? Ako mo man mo man ay inspiration gud nako eh. Ay nala nagpugsag papalit silag slots, pader. Moingon mo ang Espiritu Santo ba? Moingon ako. Unsa man akong buhaton siya? Ikay sige palit og slot. Ana, og dako-dako gani kog paliton nga slot, daghan-daghan sang halin. Pero gamay ra gani kog paliton, gamay ra sag halin. Ingon ning Ginoo, ang measure nga imong gigamit mao ra say measurement akong gamiton nimo. Nako, ah, nara din na, Lord, ana-ana ra din na siya. Oh, kay ang imong mga buhat mao ra say akong suhulan. Kung gamay ra imong gibuhat nga paghigugma ng imong slat-slat, oh, di gamay ra sad kog i-response. Pero dako kag gugma ana, ah, daghan sa kog tandugon nga kasing-kasing. Wa pa ko roy update, pero akong suwayan ugma kung nanabay dako-dako nga halin. Bahala na, basta padayon tagpalit aning atong SBF dag para sa ato ning kumbinto. Tag 500 pesos ra man ni. Ala, palit mo kanunay ha. Nya kani pag yung atong DCHS, kaning Tiwasono naman lang ni, mga 2,000 naman lang kapin ang kaslots. Ah, dali na ning mahuman, may tag mahuman to karong Domingo. 200 naman lang kabuo, tag 200 ra man ni siya. Nya ang ato sang DSAP, napay 7 ka vacant slots, tag 500,000 pesos investment slot ni nato para sa atong gidamgo nga pagtukod sa atong columbary. Na-registered na ang atong co-op nga sa Pilisco, San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative, na registered na sa CDA o karon na registered na pud ta sa BIR. Nag-process na ta sa legal requirements para sa atong pagtukod o pagpamaligya nining atong columbary. Iampo nato kay para gyapon is kaayuhan sa simbahan, kaayuhan sa atong katawhan, tabang hasta sa ato dinhing LGU. Ato nang itabang og natong tanan. Mga buhat ni sa Amahan. Nya ang ato sang pag-enrich sa atong pagtuo og union with the Holy Spirit karong Pentecost Sunday, ang ato sad nga pag-attend aning labi na sa mga charismatic members didto sa IC3 karong May 19, 1:00 sa hapon, manambong ta didto. Nya naam ni siya donation gamay, tag 100, na ticket nga ihatag, pamalit na mo dinhi sa atong parokya niya sa ta dinhi ticket available. Bisan ang mga non-charismatic nga gustong mo experience niining encounter with the Holy Spirit in this particular special day, ang Pentecost Sunday, mangadto ta. Sama sa mga apostoles, nakasinati sila kay nangadto man ang mga tao sad nakasinati sa pagkunsad sa Espiritu Santo kay nipundok man sila didto sa lugar nga nagampo ang mga apostoles. Hangtod karon, ang Holy Spirit nagpadayon sa paghatag nining mga dagkong gasa, dagkong gahom natong tanan nga mituo kaniya.